RMN Drama presents Kuwen Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan na hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kuwen Ako Ang Pasultihon. Ano yan, sabi niyo alagan sa kanina kay Fon Morales? Asap kita, always say April. Pero kisunan, itong sutang po kartong katagan ng pagdagano, pinadakin sa usa ka lalaki, nga matawag na siya nga Sasing. Tumatang doon sa radyo ni Ray Arellano, kay kisunan ng itong sinter si Sasing. Kanya ko problema bahin ni sa kuabang kaso nga abot nga nung nakasuhan ko ani nila. Ingon mo ko dani yung mga pagsitabo. Ay sabi sa ito pagdoyo gani ha. Pagina ni. Kani mo ni. Nagsabot na tang duha. Magkontrol na kita. Dili na manganak. Nining tuigapan nga no karon nga namabdos ka pa matud mo nagpils ka na my love sudungara ang mga bata ta sobranas dosina ordoy pagyud kita ang buhion sila dakog yung problema labi na sa pag-eskwela ambot nga no bang adili kapugngan dining di buhata sa gabiing tanan daw na adik man kita dili pulan bisag kapoy lawas sige kay gusto man wo darling kong asawa magpalaygit ka na ayaw gyug sipyata ayaw gyug kumpiyansa kundi mo tumanon magpalimot-limot ka pastilan patay gyuta bisag nagsapyot ng lubot di mo tagam bisag kapoing lawas ala sige kay gusto man my love sudungara ang mga bata ta sobranas dosina bordoy pagyud kita ang buhion sila dakog yung problema mahal raba ang matrikula akong mahal magpalaygit ka na Oy, may kaya humana ka. Kaya na parang paabot din mo. Mati ka disturbo ha. Aday, Last lantoy, nangita ni mo. sa problema, kaya ito tiwasan. Kaparaw ni mo. Masunlan na rin eh. Sing. Toy. Sing, Ko sing, kailangan sing, mo, Toy. Diha. Saman, Diha ako wapakipamahod bilib. yan, sinyo? Diha ako bilib ni mo, Sing. Saman, wapakipamahod yan, sinyo? Saya, ano pa yung kasulti pa wanin ulan? Problema, hindi rin kayo pa may kaluto. Pwede rin maghuwat ko. Ano ko ni Bukay, pwede rin yung kamuguat. Sing, kita. Bitaw noon sa nasi, gisogo ko ng salud ba? Pagpaani din sa inyo. Kay gamiton ko kanila sa kalingawan ko ng Nagsilang mo ito yung pista sa ato biya. Bitaw ko. Nyaw sa ko nila. Katahon sa ko nila. Dili, sing. Ay, guess, napud ko nila. Dili la, ini yung sugo na ko, sing. Ano saman? Himuon ko kang usa sa mga judges. Ha? Judge. Kasi si Tom Hanks? Oh, Ha? Tom Hanks, sama. Ah. Tom Sobs.
Bibalibad siya di katin kay dura siya kanang kuan kantahan ko nga patay. Ay! Oh, kantahan yun yung patay. Kantahan pa pagka tubuhin unsa. Usa ko no kasi mo nila judges. Judges na day. Sabi na ko, guest ko na. Oh, judges ka. Unya, Kasi pagkataon po ka ba, no? amo lagi na. Bagay Request ba kanila sama na di. bago gina may tao, pagkataon yun siguro ko nila. Igo naman tang guest kay protestahan naman taon ka kung appeal ko taon ko mga contest. Guest lang yun ko. Ano ba sino ba kuno na budget ang Ha? judges? Mo ba? O hindi. Ano sa na? Aday, nalaban ba itong barong na ako nga usaray bukton? Kapahong naman na sa parador, oy. Duhatok bukton, oy. Mao tayo magipangita. Ay, udo ha. Ipaliw ko. Naagop pa na to. Gamiton to na ako, day, ha? Magunsa man ka, oy. Ako, ano ka nang? Hindi na kagtaho. Di, ay, Magunsa rin ka. nilagtaho niya ako barong. Dali kay puro tipong taho na kay gibuso. Oo, gani, palahibol. Palahibol. Ano, mindset, uy. Mindset bitaw. Kung ano mo lang judges. ha? Judges? Sa singing contest ba? Judges. Judge ka. Judge ko. Nya, magbarong gini, ay. Natural, bra. Presentable ka ba? Unsa ba taon ka? Inuong ko, pagpalit og bago. Uy, ayaw na tong barong ni mong karaan. Karaan na katong styla. Napay kwilyo atong murag bugsay kalapad. Sabi taon ka. Bawo ka na mauso-uso ka di adto. Kung ano, hinihinay naman nagpamalik ron. Sa'y namalik ko taon. Samtaon ko, uy. Talag kay... Unsa man, talag na kay bubalik? Ay, nabalik lagi tao ng mga uso ka di adto. Di ba sa una, uso mga itong ambel? Oh, ambil. Kaya mo sa naging pagsulobra sa mga batan-on ka na dagkukig bukan. Sus, ambotang nimo, oy. Ya, bahala ka. Ikaw tayo musulo. Ay, tawalan ko taon to. Sige, kagreklamo. Sulubon to na ako. Matag pista sa amo, muhad yung ko nga makanta to, nya daily ko papelos contest, guest lang ko nila. Unya, sa dihang gisugdan ng mong contest. Oh, sasing. Murag ikaw na gay mahimong judges sa ani. Kay ang mga judges nga among gikuha mi balibad. Si Kanot alias Pericomo mi balibad kay gibuyok. Si Tasio alias Engelbert ay di pud katunga. Biyoksan? Wa bihangga. Yati niluan sa ilang aldong taon, kung galbo taon. Na. Sa ato pa, ha? Waday ko, wa mo kakitang ikapuli din nila. Wa may manugot. So ikaw na lang gay mo judge ani. Okay, buhay problema. Sige, ako lang. Okay mga higala. Murag na human na mag-compute sa atong mga judges ang resulta. Kung kinsa ang mananaog karong gabi una sa atong singing contest, so standby sa maong resulta ha? Ay oh, nana. May isa na sa kamot ang atong judges manag-compute. So atong tawgon si Judge Sasing para mo'y mabasa sa atong mananaog. Human sa pagtimbang-timbang o pagbarag-barag o pagtakilit-takilit kung kinsa yun himong kampyonato din magigala. Ang atong third prize nakakuha og 82%. Makadawat og 1,000 pesos cash. Wailain ang mikanta sa pag-utan. Si Andoy Kahaw. Andoy Kahaw. Si Andoy Tuy Hakaw. Oh. Unya ang ikaduha natong second prize, ang ikaduhang second prize, di ba? Ang nakakuha og 83%. Gamay kay ligas. Nadawat ini makadawat og 2,000 pesos. Wailain ang miawit sa I nothing have, I who have nothing. Si Dulcie Maingking. Pagpasa mo ba? Maya lang nabili na. Batik atis batik. Naadi ay. Napanidagan. Lima ang nabilin. Ay, 5 naman ang bilin. 5 lang ni nabilin, ha? O ang usa kanila, mao ang atong bag-ong kampiyon. Kunya, sa dili ba ito tawgon, may badawat, yapon og consolation prizes kining atuang mga wa makadaog, puros pildi. Tagsa kaputos na bahog-bahog sa tindahan nila. O ang atong champion, siyempre, makadawat og 3,000 pesos cash. Ang kampiyon nakakuha og 89%. Wailain ang akong pagumangkon. Nabiyawin sa wika ng pag-ibig. Si Tarsilo Tarhurot. Ano di po ni sila? Naunsa ba ni sila? Oh,
Yabang sila. Nga kung tao makaingon sila nga bias to, pataka mo lang sila. Ay makaingon gid sila nga bias to. Kay imo mang gi-announce sa imong pagumangkon nga nakadaog. Oh, ang matsadog ako, ingnon nga ako silingat. Nga ako, bigyan tao itong pagkamangkon. Anak ng tong tiroy. O lagi, pero wao na to nimo gisulti nga imo nang pakumangkon kay ikaw gud usa ko judges ko kagud. Nya paingon-ingon pa ka nga samtang gi-compute pa. Unsa may gi-compute nga ikaw ra man gid ay judge ra man di ay. Ay, naunsa, basag di ako mo itong diskarte, naunsa. Dai dili magulain kaayo oy awa ni kaugma ha. Ikay sumsumas mga istorya diha. Basag di na sila, nag-guol, basag di na sila. May mga sila dodge ato. Ang bot mo sa sili ka pa to, di ka maminaw. Ay! Manong ni dawat pumangkana ay problema kay ana. Sasda na sila, oy! Nang salod, tagay ko kuan nang tulo ka itlog nang nya corn beef sad. Binawa mo itong resulta ni Klaro ka itong budaog, kay kaupat, kontestant. Wa may noon ka daog, nuang to. Siya ko nalimanan ni Pin. Ang bias man to. Luto ba to daan? Klaro ato, pag bangkong luto sa judges. Itong nagdaog, klaro ato, bias man to. Kaya palihog nang. Uy, ayaw itong resulta. Salamat lang sa Lord. Rampaw to, rampaw. Hala. Oh, sa kami? Lupa sa prito na to ni mo. Lagot ko ay. Kasi ka to ni mo. Kinsa pa, kala mga silingan nato mga himantayon ug limakira. Ikay gisumsuman nito. Klaro kay stanan nga moy akong klaro kaayo ba nga ako'y gipadungog-dungog sa mga animal. Ay, naminaw sa di kag ipaong lang tato ni mo radyo. Ba di radyo bay? Kinsa ba di maminaw nga naaraman sila sa uloyo ng tabi ug ang makalagot kay bisag nakaila sila nako, nagpadungog-dungog gihapon sila og istorya. Bahala sa sasagdi na sila sa ihos sumaksyon, anak. Ilom da sa singoy, moingon ka lang gid ana. Sunod ha, ay na pagdawat og mga ingon ana ha. Ay, so, sa din na ako nga sila may naguhan ako. Nga o, lagi sunod ay na pagdawat. Ay, sa sunod. Ako yung asawa taon ni Piktahan taon, kaya daghan ko no taong nasuko na ako. Ambot. Ngambot lang ko. Magbuhutay sila, kinsay akong ganahan. Mao nga, wala lang ko na ako panubalinga ilang mga yaw-yaw. Unya, Pinangising, ugma ba? Ang atong kalingawan, usa ka animal talent. Papila ko ba na anak? Kay siguro gid nang daog. Animal man ang tawhana. ay sabi na, nagwapin ko taon ko. Ay, anak yun na, misis. Namin ko yung mga tao nga dili makadawat o kapildihan ba. Labi nag-ilahag yung anak ang may apil. Unya, dili makadaog. Normal ra na. Basta kay, di na kumusugot nga kuhaon pala ninyo siya judge ha. Unya, dako ra ba ni budget? Triki ra ba? Unya, di ay akong dao. Di aning sobre na, dadao? Sunod sing, tarungag judge. Kana bang kay gipinig ba? Tarunga. Ayuhan mo transcore do, propenda ni mo. Oy, dosa na ang animal talent, ma'am. Karong Sabado. Unya, masaman mo, balibad ka sing. Kay lain na lang akong kwaon. Sing, tarungag yung judge. Sing, kanang way masilok ba? So, unsa man, masagot na ka, misis? 3,000, magkay budget anak, ma'am. Oh, dirang aning sobre. Sige. Larga, sing na. Pre Dario, murag kasultiun ka no. Nakaisulti na ko no. Ay, Jasing, may click ko mo judges, pre. Ako may apel ako iro, pre, ha? Sa talent ni Miro. Sus, pre. Kaniya ko iro, pre. Bright kayo, eh. Bright sa tanang bisak mat. Bright kayo, eh. Ha? Ano binagba? Porbida pre, sila sa iro ni Presilso. Ha, bright kayo. Silso po siya ba? 1+1. Tubag sa iro. Pagod sa Ay, dalawa. itong iro, pre Celso, kinder pa man to, pre. Si Kinder. Layro na kong iro, pre. Kaya akong iro, pre. Ha? Huwag na itaw pa ni, pre. Wa na, si P.E. na ni. Kung siya, ug na itaw. Ug Na tao pa, oo. lagi. Piid ya. Lagi-lagi. Nya, Kung dili mas si P.E., siguro nga ma-engineer, eh. Ang yapi ni mo ang nana. Laliman ka pa sa akong tindahan. Ah. Kung nga ay mapalit ang akong mga tindira at tumutuan na sa iro, pilay sukli. Mo ba? Ay, naging nalagi na kanya akong iro ba? Scholar ni. Pero asan niya ako kumpare. Basta lagi, pre. Basta mudaog ni. Na kay 10% sa iyang premyo. Ha? Pila ba 10% na pre? Juan, wala ba ko may baw, pre? Mutaw na lang niya ko sa akong iro, pre. Sige pre. Muta na dito pre. Para siguro mudaog na akong iro, pre. Ha? Ikaw may akong papangutan-on. Unya, pangutan-ag na siya. Bisa ka na lisod. Ha? Aron mo bilib juga ang matao. May problema pre. Ako rin bahala na. Day. Kuan kining nag-istorya alam eh. Nag-istorya mo? Ah. Unsa may tuyo? Kuan kanang iya ko nung ipapiling iruan ng animal talent. Mo ba?
Kanang pirmi niyang gruy-gruyon sa gawas? Oh, Hala, no? Kanang iro nga mupup sa atong tungod? Sus. Buntag ka, breakfast today. lagi. Hindi mo diya, pero bigyan mo pup di. Hala, no? Ana, siya, ana, bigyan na niya papupukon taon din ha, taon sugpar na niyang iro taon. Mau bitaw no, inaha kayo, no? Ay, mao na italit ng iro ha, nga maayo kay Brad Poop. Mau na talent yung iro di ay. Bright Maura, Rose. maura na. Bright Susmat. Ah, bright tamat? Lagi. Wa kuyawa gud. Makita yun na ng iro ang katag. Baga Bright Rose, tanaw, tra. Di ba na magkaburitsin? Biabot yung adlaw nga animal talent ha. Niya ako, giyapoy judge. Unya. Wow! Kuyawa to lang gama. Uy, maduwa magbasket. Makashot pagin sa ring. Yes! Ay, paganindot sa T-Bird, oy! Okay, mga higala. Ang sunod nga mo perform, usa kayo nga bright kuno kaayo og math, si Einstein, the wonder dog, kauban ni Professor Terry Taludton. Magsipang taktak arang kanila. Murang silingan ay kauban sa tiro nga pataka lang po. Okay, mga gala, ako ipalaila ka ninyo ng akong The Wonder Dog. Einstein, how are you? Einstein, how old are you? Okay, Einstein, 2 times 2, 11. Pero nagpinakalisod, ako hangyo na usa sa itong mga judges na mo'y muhatag niyag question. Presiding, punta na nga akong irobre about sa math. Einstein! 2 million plus 2 million, pila? Wag yung tawag ka daw, Iro. Kay dugay mo kinuman. Usahay mo balik pa kay sayop, balibutan. Pero padayon niya pabagot. Mga nga pagkaugma na. Dong, sasing. Dong, Doon, day. Ano siya nga? ato asa tupi. Kinsa mo sa da? Atong silingan gato na iro banangita nimo suko ayo. Oo naman. Ambot kang atuan lang. Tuwa sa gawas naghuwat nimo. Sa buka, biyan na luwas sa kabubuon nga wakadaog yung Iro. Ay ato asa lagi to. Ay, Pritaryo. Say ato, pre. Na? Ay, kung tawag ko pare, ha? Ha? Di ta kumpare. Okay, mari lang, mari. Ay, bugal-bugal, ha? Usa ni Toyo din mo. Tungod ni mo, murag na buang nga akong iro. Ano ka taon? Tungod sa imong pangutana sa akong iro, ha? Hagtuo ka, ang iro na ko, hagtuo ka rin, sige pagpago. Unjen. Ikaw ko na ipagutan ng 4 million nga answer. Lalim ba? Sakit Oh, taon. namukhaon nga akong iro, ha? Nagsiki na lang paghot, bisag, gatuwalwa na lang nila. Ay, katong pangutana ni mo, minakaingon. Bida, ikaw ni ingon nga. Kadang lison ka puta na, pre. Dili pa na lisod. Ha? Kayo makasulti pa na akong iro kung makatubag pa nag pila 4 million ang putana na pero paghot ra may gamito na akong iro daon. Pero hangtod garon pagsige pa nagpaghot. Hoy, mamatay kayo ng akong iro sa singa. Ikiha rin ka. Madila. Oh, maritiryo. Ako may kasadong taon silang iro taon. Ngayon man siya nga rin lisod ko nung pagutana. Kanya, karong ipagutana na ko. Ang suko-suko siya. Mao ni ako problema kung ikihab yung taon ko niya. Kaya ang iyang iro, naghalhal na diwalwal kay nila. Pero sige kaya pagpagot. Gani, samtang suwat ko ani, sige kaya pagpagot ang iro. Porkida no? Sabi mo ato na ko ani. Mapriso ka ako. Palihog, tambagi ko ninyo, bi. Babila, naabas Bible, nagsigig paggot ang iro. Unsa man ko kamoy pasultihon, sasig. Good morning. May adlaw,
Deli Del Mar. Good morning, ma'am. May butang mo diha, ma'am. Adlaw sa tanan. Nakita mo dagko nga to ang said Panyawan Coffee Mix mo na imno na to kay the best kay na sa to ang panglawas kay nindot kay na naaday sa gol nga magustay na atong said Panyawan Coffee Mix imno na to buntag wag yung kay kapoy kung motrabaho ka bisag ataw ka construction worker ka ay sos the best kay na kay kondisyon kay panington ka na to ang said Panyawan Coffee Mix mo na the best natong imnon unya sa mga tao po ni former Kapitan John Ramos diha sa Kiyot sa tanong mga tao nga nagtrabaho sa iyahang opisina diha sa iyahang mga gipambuhat diha ang mga boxes ay sos manginom sila doon pipi tabliya o kang said Panyawan Coffee Mix mao na the best kayo okay the best Okay, og pasalamatan ako ang tanan. Nga nagtumar, nag-maintain ka doon og Sid Panyawan Herbal Capsule. Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katong taas og sugar. Ayaw sipya pag inom kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo mao gihapon, inom gihapon kag usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule, una ka mukaon sa imong paniudto. No gihapon, sa pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema bahin sa kidney ug UTI. Ayaw na magkabalaka o kahadlok ana. Tungod kay doon na makaayo, makatambal, makapa-alibyo anang atong gibati bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. okay the best Oo. unya sa tanan na itong mga kaigsuunan po nga bigami sa to ang said liniment oil thank you kayo ninyong tanan kinahanglan bitaw mga haplas sa to ang said liniment oil ang number 1 nga haplas magpasalamat lang ko ninyo kaya nasayo naman mo kung unsay gamit ano to ang said liniment oil nga anhara na to mapalit sa butika di ba kuya Gili? Bisagon sa butika. Butika na gud mahigala. Ato yun ang balik-balikon. Di yun napulaan na gas. MC Piaget Ari kita mo palit. Manghigala sa Sid Liniment Oil sa butika. Di kita mo palit sa gawas. Ha? Sa butika. Di kita mo palit. Sa Sid Liniment Oil. O di gali. Sa Facebook na lang. Bisitahan na to ang page sa Sid Marketing. Tayo na to ang Panyawan Herbals. Mga ikson. Nga ayaw kalimot na ito i-like ang page din mahigala. Kita na ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan products, Sid Marketing, mapalit na po na to sa Shopee, Gams. Dito sa Shopee, butika, Shopee, butika, ha? Muna, gibuhat nila sa itong mga suki kay Tigibitang, Gams. Nag-maintain yun yan, sige. Si Duting Colina, naanin sila simbahan Polos, Gams. Si Judith Colina, si Guling Colina, labi ng yun ni sa amo kayong close, mga amigo yun, dapit sa Labugon, Malawi. Si Jup Puntalusa, salamat kayo sa pagsaling ninyo sa atong Sid Liniment Oil. Okay. Thank you sa pati kami tanong sa celebrity ko di Beauty so labi na sa itong mga listeners sa itong mga sukin sa alko yung sa dalaget no kan kabadong ubo dalaget yung mga sabi Angeles sinubig sa alko o giniha sa dalaget o sa alko yung man sa buluhon at mga listeners nagsunod sa atong drama nga ko pasultihon kanila sabi ni Emeline Ramos Delia Antig Catalina Baay Angelita Osorio Rufino Piliaso Ramil Pitarcho og Minardo Katulpo. Imintin na mahain ang inyong mga bata, yung misis, ang ato ang celebrity ko, Jake Beauty. So, gamay na kini, maragali mahurot, mas maayo nga magpalit o mong daghan-daghan para dili mamutan sa staksapan. Ayaw mo lang isuri-suri yung kay basig dili nga mamao, lain ang mga sangkap na yung mga sabuna. Samtang kini ato ang gingon nga celebrity ko, Jake Beauty. So, nga, produkto kini sa marketing, adun na kini mga sangkap nga glutathione papaya extract, ingon mo na sa mga natural moisturizer, adun na sa kini murag, ingnon ta himan or mga gamit o mga sangkap nga magpabilin kitang younger looking o kutis artista. Tanaw sa amin, dapit sa tuo si mong aping, wala may murag na ay itom-itom, wala ay puti-puti, murag na ay bugas, unsa ba ni, dapit sa wasi mong aping, ganun dapit sa may ilong. Oh, tanawa ko no, di ba ka na sa agtang, tanawa ang imong pan. Ni, itong celebrity ko, Jig Beauty Soap, di kan kini sa Sid Marketing. Ingo man usab, di sa mga staff, o sa mga kauban, sa itong talahurong pare, di sa Alcoy, Reverend Father Ver Pedrano. May po na, Padre, o nasluyo simbahan na, di amang ginikanan ni Reverend Father
Kent Gallo ang katong nakamisa na to din sa unsayngan ini sa YH pikausap pa katong ingon nilang murag naong ni murag naong artista. Salamat kayo ha. Thank you. Ate Brek, Okay, ang incendio na to karong adlaw. kisa to Cinder Bomb? Sender. Sasing man guro. Sasing. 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 Oh, yun. Kani sasing. Kuan, kanang, unsay pangalan ni? Nabigyan ng kilawon. Mo na sa dagat no. Sasing. Gusto ko salpo. Dahil bitaw ko sasing. Oh, nya, ang kuwanan niya, Ate Pres, nga, siya ay mga himoon nga dyan sa ilang mga kontes-kontes sa ilang barangay. Karoon, ang tining usa ka, katapusin na nilang kuan, kaning mga talent sa mga nanap. Kanya nami, usa ka amigo niya nga, kumpare yun niya. Ang iyang iro, ngilgi kayo, pangutan-on, mura kadaghan naman kita nga nakadungog adi pero minti ni nato madungog pero kani mas grabe ni Ate Pres kay 2 million plus 2 million equals 4 million ang gipaggot sa iro Gradugal. hangtod lagi karon pa igyo sa pagsuwat ako ani wa Pagot pa. Kasi Pagot pa, iro. Oh. sound Gayot. Galong sa iro. why kang kaon luuya lagi sa iro Ate Luya ko Pres. sa iro gud. Nakita bitaw di ko sa internet ulit nga Sige. mga iro nga mo pares ug sayaw chat-sa silang mga amo. Doon na si mga iro gi-train nga pananglit ano aksyon nagsukmag ang amo ang iro nilayat jud gipasali og ang katong tao. So naay iro to nga ma-train og ingon ana tingali. Naman gani iring. Oh, na po iring, no? Na iring. Oh, matrain nila. Langgam. Langgam na. Kanang dito sa kwan, kanang na diha sa Carmen, kanang usa diha ka lugar diha para sa mga turista. Nga, ang langgam kanang parot, gingna nga, okay, go back to kuya. Wow! Nilupad. Pero dahil di matrain, bam? Gulyati matrain. Bitaw Ang barko di ko na matrain. mao Ha? Kung sa Ate Pres, ang barko, Ang barko dili bahay mo matrain, di na gina. di gina matrain gyud bisag ka ng mga kuan Ate Pres kanang mga bus kanang mga di gina eroplano kanang mga ang sakyanan wala mo kaget, ang babasa pa ang barko, dili may mong truck nga train, kanang sakyanan. Di, matrain. Uy, kita mo tigwa, magtaro. Yung iro ka, di mo sugot Renon. Ato amigo, si Bro Sinon, di ba? Oo. Renon ba itong iro ng amigo? Si Sinon siguro, Yan naman. Bro, Sinon Suarez. Na si iro, mamamnay ang trabaho doon, magpatid ng iro. Oo. Bro, inuras mo tingin agad na? No. Oo. Oh, inuras na niya. Nya. Doon na si iro, nga di gisugo, bisagusaw, nag-train. Kanang sugo, nagpangawat. May pato. Bitaw, bright no? kang iro di gina Bitaw no? mas mangawat pang langgam Ate Pres Okay, malupa. Man, malupa din. mawat mang langgam Pero- Liban ko si Iro. May pang-irubutan pa. Ano lagi sa buang, bro, di ginom sugot. Ani ang mga pagpambit Goliath. Ari ka dire sa Genesis 1, versikulo 25. sige Unya, Unya? miingon ang Diyos. Buhato nato ang tao sama sa tong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug tanang ihalas nga mananap. Ako nang gibasa kay maigo din nang ingon nga sila mo kuno magbuot sa mga isda, mga langgam. Ako ato lang hibawan kanarma mga ireng, mga iro mo train. As po din ang mga isda, matrain po din lagi. Oo, mao ba? Train ang isda? Sino tingali kay kana bitang butanding amo Goliath sa Oslo? Matay mo bunhok. Ay, sa larapadsoy, grabe. Ay, pagkanapadsoy. Lagi mo atak na Onya, mubalik ta. Ang kanina hitabo niya karon nga nagsigig pagot ang iyang iwang karon. Nagsigig pug pagot. 4 million. Ang gikwal tagi nga ikiya ta kag mamatay na mo sige pagot. Kanang Uy, pakan-aw sa tagaisag mataon kay sige pagot higut man na. Di ba? tinuod ba na? Iro, Oh. kaom kalimot na balik sa kasuno. Uy, ay, tinuod ba ko di? Nga nairo nga nagpagot. Bukan pa ni. Mamatay ang iro. Pakan-aw sa kag naglita magsige siya ihapat lis busog ang iyang tiyan. Oh, tagaisag tubig kay mo inuman ng tubig. Oh. Pakuan na sa kay Sakto yan natin, hiluin ang iro. Unong ka na. bitaw tinuod patian ang iro Hiluin pa mo unong ihap. sige mo gani paihapang tubtaro kay gusto niya mo nang ipapatay. kapoy kayo si kita may hasulo na ni problema rin. Pabatyan ng iro kapoy. Pakan pataan na ba? Injection na ba? Sakit kayo. Mabuwagin mo na. Oh, mabuwang na. Grabe kayo. Hasulon mo tani mo. Ay, mani. Asa man ni siya ba? Asam ni siya, Bam. Asam ni siya puyo. Tulo ka iro nagyayong baka na. bukton sa tao. Wala ko gipaabot, Pam. Gato giba. Banday. Ge. Ang tulo ka iro nagyayong og bukton sa tao gikan sa sapa. Oh, Tinuod nya. din ha? Okay. Karon, niingon ang barangay captain si kuan pa may kapitan adto
Adi lang ito hingan na, no? Ay lang, Magalingan. ay lang. Sa katinuod ni, silingan na mo nga barangay at gili. Ningon ang kapitan nga, tanawan ninyo, sungkuan ninyo ang mga balay, kinsa katuwa na wala ron sa ilang bahay. Tuod man, dito sa may ibabaw, naabta nila dito nga, init taon ang kardiro ngayang linong ang katanon. Pero sabi sa kung sa tawag, ipakita, wa, Jod. Nya. So gipangita kay kadalagang iro nagyayong ubukton sa tao nga natangtang usa. Gipangita kay sa ilang bahay katong usa ka tiguang wa man sila dito sa bakilid naligid. Nagbong. Oh, naligid ang tiguang niya. Nya, diya pa ang lawas. O dito, nya katong iro ka na, katong bukto nga tangtang, ingon Na- sila nga, gituyo tingali to sa Ginoo, aron mahibaw-an nga naligid to sa lugot ang katong tiguang. Kay human na to sinaha nga gihipos tong bukto nga kuan, wa naman sa kita ang tulo ka iro. Way nakita ko sa mga iro Ningon sila nga, iro tingaling Senyor San Roque. Ano ko, wa man talaga sa itong mga iro. Nawa po dayon kato pag nagyayong tulo ka bukton. May ganiwatan Wa po nila kan Oh, puto ni. Dito sa sunod na barangay sa mga barangay sa Oslo. Muna ningon ang kapitan nga, sungkua ang tanang mga balay, kinsay wa ron mahuhuli sa ila rong orasa, kay basig mo itag iyaning bukton. Mura magbukton sa laki nga tiguang, pag ato dito, wag si tawag, wag yun, ilibot-libot ang bay, wag yun, gipaabot, wag yun. So, ilang di pangita basig mao, pero yun sila, init pa maning kardirong kanon yung gilong. Suyat ngayon siya, walwa man. Nganong nagbong ban? Naligid siguro, doon magsapa yung bay. Dito. Oo. So, nining gutlo nindo to pagkabuhata sa ero kay Pero lagi ka to sa amo, Ate Pres. Nga naman. Nako na. Ngano uy? Ay nalaki, nako na yung dato. Sigan? Ang iro may gitangan sa tao. Paraan. Naman ay mong baraw, paraan. Pwede pa rin, Ate Pres, sige. Padayon mo. imo ba na lamang ana inday kay ningon man siya nga siya kanoy kanang sila kunoy nakaingon ang irong mamatay. Sa auto man ganang sa ako nang gyud pakan aron magsige sa ihap busog gihapon. Ug wala siya tingog mudiwawal na lang nila nilang tingog basta kay pistay busog, no? Sa magsisigit pagkuto, wa siya kaon, wa siya inom, di mamatay Bitaw, siya. Salamat pa po lang ating tuluman nun. Kaya ko ang paso. Tihon. Aha!